Nakumpiska sa kapulisan ang kinatibukang 1.969,200 nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo nga may resulta sa pagkasikop sa tulo ka individual sa duha ka managlahing anti-smuggled operation nga gipahigayon sa Maramag ug Talakag, Bukidnon niadtong Nobyembre 28, 2025. Ang mga personel sa Talakag PNP nagpahigayon og checkpoint sa Barangay Lantod, Talakag, Bukidnon diyang usa ka sakyanan nga nisulay pag-ikyas hinungdan sa gipahigayong hot pursuit operation isip blocking force hinungdan sa pagkasikop sa duha ka suspect nga giilang si alias John 42 anyos driver sa truck og alias Al 18 anyos nga parehong taga Cagayan de Oro City. Nasakmit gikan sa mga suspect ang gimarabadang kantidad nga 1.129,600 pesos nga smuggled nga sigarilyo sa pikas bahin. Laing operasyon gipahigayon sa Maramag, Bukidnon nga misangpot sa pagkasikop ni alias Jaja 24 anyos nga residente sa Salawagan, Quezon, Bukidnon. Ang operasyon naggumikan sa report sa usa ka anti-smoking ordinance enforcer nga una nang niisyu sa suspect og citation ticket sa pagpanigarilyo dol sa Maramag Terminal og sa pagdala og mga kahon sa gidudang smuggled nga sigarilyo nga walay permit. Nasakmit gikan sa suspect ang kinatibuk-ang 839,600 pesos nga smuggled nga sigarilyo. Ang mga dinakpan gibalhog na sa prisuhan samtang pasakan og kasong paglapas sa Republic Act 10-43 o Graphic Health Warning Law. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga food supplements nga gama sa Histo Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule. Alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Recabo, ex-FM News.